lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na ko imong pagkabuutan. Magkuyog taman nimba, manuroy tag mga unsa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang gyud akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mos balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, manigo arin nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo gay kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imo mga pulong, nindot paminawon kung ikaw mo hungho. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan. Kusukay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Wapa kay ka, kaayo mong duklon. Luson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok Bitok Drama Productions, ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental motugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak, Gugmang Drama Edition, Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok Bitok.
another reggae flavor from Tropa Vibes. Araw-gabi, bakit naaalala ka? Di ko malimot-limot ang sa atin nagdaan. Kung nagtatampo ka ay kailangan bang ganyan? Tingin ang dahilan at ako ay pagbigyan. Oh yeah. Oh, Come on. kailangan ko Say what? Come on. ang tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lamang Pintig ng puso ko. Oh yeah. hahayaan mo ba na maging ganon na lang? Summer vibes mga igala. Ang isa't isa'y mayroong pagdarugtang. If you know the song, just shut up. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Oh yeah. Lumipas na hindi lang Iwagayway ang mga paa. Dali. nagkamali sa'yo. Sa'yo. Patawad ang pagsamo ko, tayo na't ulitin ng Ang pag-ibig natin. muling ikaw lang at ako. Mo, lagi na. Ikaw lang at ako. Sa matag syudad. Kailangan ko Kumusta mo tanan? Mayong adlaw, mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi. dahil Kung sa mo oras na minaw sa atong programa. dating ng puso. Mo greet ko og kuan mayong buntag, mayong udto, mayong gabi. Hayaan Kaya atong programa napon ni siya sa Facebook manggod nato. Depende man sa uban naman tay mga OFW nga usahay mananaw, gabi sa ila, buntag sa ila ha. Unang ilaras nato, mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi. Mayong kadlaw ninyo diha. Ano yan na po, ang inyong amigo, kung mawawala ang inyong brother, sayang naman. Brother Bernie Bitok. Sa'yo patawad ang pas, Wala ko gibitok ha. tayo na't ulitin Bernie Bitok po. natin. Og welcome sa atong inyong bag-ong paborito. Kung bag-o pa lang mo nakadungog, ang bag-o ninyong paboritong programa sa radyo, At tinagdaan, ang Gugmang Giahak kung nagtatampo ka ay Live Comedy Drama. yan Kumusta mong tanan? Kumusta? ang dahilan. Labi na sa atong mga naminaw sa sa mga partner nato nga mga radio station all over Mindanao. Ang tunay Iwagayway ang mga kamay diya sa may Nasipit, Agusan del Norte. lang ang Nasa mga Daplins Kadagatan. Og nasa poblasyon, hello sa intanan diya mga taga Nasipit, naminaw karon sa Radio Servisyo 94.3. Hello sa intanan. Og siyempre sa atong mga katribo sa Radyo Katribo Philippines sa 106.9 Butuan City. ating Diya sa may Caraga Region, hello sa intanan diya. mawala ay Og siyempre diri po sa Misamis Occidental. di labas. Sa Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Patawad Oy, kumusta mga taga Oroqueta? ko, Labi na sa tanan mga hitsuraan. pag-ibig natin Sa mga gwapa, mga sexy uban pa. langan. Og diapod sa may Plaridel. Og sa Aluran ang Mix FM 97.1. Langan ko, O din nilang frequency 97.1 Mix FM Plaridel. Og sa 92.5 Mix FM Aluran. tindig Hello sa inyong tanan diya. Maayong adlaw ninyo ha. hahayaan mo Sa mga naminaw sa ato sa mga radio station. na lang. Basing na mo Facebook diya, wa pa ko ninyo na follow ha. Isa't isa Paki-search lang sa Facebook Bitok University. Paki-like, paki-follow, PM din ko ninyo diha kung gusto mo magpa-shoutout, kung suki na mo na ako nga listener para i-shoutout mo ha. Salamat sa inyong pagsuporta mga igala. Kinang programa kung asa, pampagod vibes lang, walay politika, puros na pakatawa, puros mga pakatok ni Bernie Bitok. ng pag-ibig natin. Ito na po, simulan na po natin ang ating alamat. Ito na po ang ating letter for today. Ang programang
ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Hangosa. Kada kamata lagi mo. Dear Brother Bernie, bitok, mayong adlaw ganimo, Brother Bernie, bitok. Idol! Nalipay gyud ko nga nadunggan ako imong programa sa among lugar karon. Diri sa Butuan City. Sa una pagmubakasyon ko diya sa Cagayan de Oro, kini ang ilang paboritong gapaminaon. Thank you po. Salamat. Thank you. Thank you. Thank you. Oh, tag 20-20 mo ha, 20-20. Ang atong gugmang giahak, siyempre giatod ka na to sa maing kabubuton sa atong Biramax Coffee, Biramax Adult Coffee o Biramax Adult Herbal Capsule. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Diba mga asawa? Maunang maglagot gid mi. Sa panahon na kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Diba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Oy, mauna na di ang gingon. Oy, kabalo ba mo? Sana ay study mga igala. Nga kasagara gyud ang dahilan sa panag-away sa banag asawa. Sa tinud-anay lang pinakauna gyud tungod sa kwarta mga igala. Mo manggid na kay mga problema sa mga bayron nun. O mo nang maawayan usahay asa na padulong ang sweldo. Napaybana nga 500 ra gitunol tapos nangita siya kung asa na daw gipadulong. Mura ra bag ang 500 makapalit og daghang grocery. Kung mga bana ha usahay ra ba mo tunol mo kwarta, grabe kay mo mangita sa mga asawa. Mas may nang usahay mo uban sad mo nga maggrocery inyong mga asawa para makabalo mo unsa nakapait ron piting mahala. Oh, kasagara gyud marital problem mo nay kasagara makainit makaaway kaning kwarta. Siyempre, mga bayro nun, sus di magnapay sa mga bata. Ang problema pag yun diha, wala pa'y kwarta, wala pa'y panagtagbo sa duha kabunguton. Domino effect man na.
Pag usahay ang asawa, pagtanaw ang ambana gamay rig sweldo, or why makahatang nga sweldo, ahay! Tapos manguhit pag ang bana, agay. Or baliw na to, nanguhit si Mrs. May na lang. Basig di lang sa dahilan, bahala gamay sweldo. Basta kay mapalamian. Ang problema sa mga gala kay ang bana po kay sa sobrang sigkayod. Agay, di naman noon mutalikod na may noon kay muragwa na may muragwa na gana ba permintin lewa gana. Oy tinuod ba na siya nga istorya. Ang uban di lang gadinay lang ng uban mga banag asawa dia sa mga naminaw karon. Oh, tinuod ba na siya. Nay uban tapos mo talikod lang din mga bana, wag sos. Mo na matingala mo matagbuntag, magbundak-bundak ang tiil sa inyong asawa. Magsiging ingog, way pulos! Pamuingon ang bana nga, mamahaw tag itlog lang. Itlog, way pulos ng itlog ah! Mao na mga mister. Para mo balik ang inyong mga kadasig, di lang kay mister o pati kay misis. Maon ni siya ang akong suggestion niyo, effective yun eh. Tumar na mo og Biramax capsule, adult capsule ni siya, o di manggaling kaning atong Biramax adult coffee. Kani atong mga Biramax, anong gitawag manig Biramax? Biramax meaning bira to the max. Kani magratong Biramax. Namang guni siya ingredients nga kuyaw o kulba kayo. Aduna ni siya Panax ginseng. O kana. Usa ni siya katanom nga gatubo sa Korea, China ug Siberia. Sa mga pagtuon sa eksperto makatabang kini nga makapagahi. Makapatindog kang junior. Kon kanang giingon nila nga nay erectile dysfunction. Unang usahay matingala mga laki nga dungan man ta migipanganak pero nganong si Junior una man namatay. Gawas ni ana maayo sab kini para sa mga bungaon kay kani magong Panax ginseng di lang ni siya pampagahi. Memory enhancer po ni siya, may po ni siya sa brain. Ang atong Biramax capsule o Biramax coffee doon na po'y horny goatweed na makatabang kini sa sakit sa mga ugat-ugat sa kalawasan. Kabalo na mo kanang mga ugat gikan sa dagko nga ugat, padulong sa mga gagmay nga ugat, bisang asa nga ugat. Monang sa tinud-anay lang walay binuang. Dako kay ni og katabang ang Biramax capsule o Biramax coffee. Kay makapataas kini sa sexual desire, male infertility. Kato pong mga gaminopausal, pwede gyapon ning Biramax, pwede ni sabay sa laki. Ang nakalami atong Biramax capsule, di mo mabalaka kay herbal kini. Aduna kitay certificate gikan sa FDA. FDA approved kita. So ay mog kabalaka. Herbal kini. Busa mag Biramax capsule o Biramax coffee na. Tistingin na rin ninyo mga igala. Sa mga health conscious, mga naay mga diabetes, naay mga gout, nagay. Kanang naay mga, unsa pa ba, mga taas ang high blood, mga taas ang kolesterol. Kani ang para ninyo. Kusog na ba kayo ni siya? Kaya medyo hurot-hurot na ba perminte ang atong stasyon, ha? Ang Ashigo Herbal Capsule o ang Ashigo Plus Herbal Coffee. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-Ashigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa Ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-Ashigo
testimonya sa kayuhan atong paminawon. Nanay pakulan. Tapos sir, may sakit ko sa kasing-kasing, dugay na ako gibate. Nagayom na ko siya sa kuwan, isa kapan. Usa ka pa di mong nainom, nakita nimo ang alibyo? Oo, naalibyo. Ano nakasulti man ka na alibyo? Usa di ang dati nimo nga wala pa kakainom mo sige bati sa Bulawas. Kapoy. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Nanay pakulan. Tapos sir, may sakit ko sa kasing-kasing, dugay na ako gibate. Nagayom na ko siya sa kuwan, isa kapan. Usa ka pa di mong nainom, nakita nimo ang alibyo? Oo, naalibyo. Ano nakasulti man ka na alibyo? Usa di ang dati nimo nga wala pa. Ayon ang atong Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Kabalo mo nganong power kaning Ashigo Plus? Actually, naana ko diri. Kaning Ashigo Plus, ang pinaka-main ingredient nato adunay ashitaba extract. Mo nang gitawag siya Ashigo Plus kay nasa'y guyabano extract og turmeric powder. Kaning ashitaba, kani siya nga herbal nga plant, gatubo ni siya sa Japan. Ginahimo nila ng herbal medicine dito kay kaning ashitaba gikan sa ugat, sa lawas, sa dahon, mo ni ilang ginagamit nga herbal medicine. Mo nang power kani mga taga Japan. Muning kaning mga Hapon, mo nang edad nila ani, grabe, tag-as kayo. Kay kulba kayo ni sila, kulba kayo. Epektibo gining ashitaba, labi na sa mga high cholesterol, o kanang naay mga allergies, naay gout, naay mga ulcer, kani manggong iyang fresh leaves o kani mga dry powder. Uning ginagamit nila as pagkaon. Mo nang nakanindot sa atong Ashigo Plus Coffee ug Ashigo Plus Herbal Capsule. Galing! Ang atong mga produkto, Biramax ug Ashigo Plus, available sa inyong mga suking mga tindahan. Ug siyempre available sa inyong mga istasyon nga inyong gipaminawan karon. Bitok! Komplikado kayo ang akong sitwasyon karon. Ang akong status is it's complicated. Itago na lang ko sa pangalang si Jem. Bitaw mag-arsa-arsa ka para mo lami imong muscles. Yeah, mo nang gajem ka. Gym man ito. Sorry. Light din isa na jam. Kana bang diya ka mag-basketball jam, ana. Ali sayop ni. Sorry. Mo ning apelyido ni LeBron Jam. Sorry, nali S ato. LeBron S Jam. LeBron Jams. Mo na isang kuan di ay ex ni Nadine Lustre si kuan. Si pa na? Si James Red. Itago lang ko sa pangalang si Jem. Usa ko ka single mom. Nay usa ka anak, matod pa na NBI. Usa ko ka NBI, nay bata isa. Ako'y anak pero bulag mi sa akong bana. Yes, kasado ko pero na ako'y bana.
nga di nagyug ko mosulod og lain pang relasyon. Focus na lang ko sa akong career o kung saan na ako pagpadako sa akong anak. Apan! Hein! Nausaban tanan, sa diyang naila na ako si Fred. Si Fred nga nagpapukaw sa akong natulog nga kasing-kasing. Kada gawas na ako sa buntag sa among balay, ngadto ka gahuwat ka na ko, pugos nga mo sabay. Uga sa kuto aka, mauwang akong mama aksyon na o kabalaka. Kapilan ako, kaingon kanimo, nga dili sa sige na, dawatan na niya akong ihatag kanimo. May na lang ni makatabag sa imuha o makatabang po sa imong anak. Ha? Fred, sobra-sobra na kayong imong gihatag ka na ko. Barag maulaw na gyud ko nimo ay. Ayaw ka ulaw. Kaniya akong gibuhat kay tungod kay mao gini siya ang akong kalipay. Makita lang kanako nga malipayon o makita nako ang imong anak nga malipayon sad. Okay na ko, ana. Please, ayaw na balibari ang akong mga gipanghatag kanimo. Ay, Fred, dako bayagin ang akong pasalamat nga niabot ka sa akong kinabuhi. Wala ko nagdahong pa, nga napayo sa kalalaki nga makagusto ka nako. Nag-ampo lamang ko sa Ginoo, nga tana, makakita kong trabaho para mabuhi na ako ang akong anak. Gipasagda namang gyud ko sa amahan na ni akong bata. Pero wala po ko magdahom, nga mobalik pa siya kanako. Apan dako gid akong pasalamat sa Ginoo. Nagyatag kaniya para nako. Kabalo ka, Jem. Ako po mismo. Wasa ko magdahom nga sa akong edad karon. Makakita pa kong babae nga akong mahalon panggaon. Lahi ragyod ang akong pagbati sa diyang nakita ta ka. Miski ako nakurat. Dagan man tanay mas gwapa diha. Mas bata, mas sexy, di para nako nga bilbilon. Pero nganong diri manggika sa ako ni paingon. Wasa ko kabalo, Jem, sa tinod anay lang. Dito lang gyud ko nga murag na ni-stack up ang oras. Katong sa diyang nituwad ka sa akong atubangan. Ay? Asa ato eh? Katugong imong gipudyot ang ID nga imong gihulog. Wa ko kabalo kung imo bang gituyo nga didto gyud nimo ihulog sa akong atubangan. Ug sa diyang pagkuha nimo sa ballpen, nakita gyud nako. Nakita gyud nako sa diyang pagtuwad nimo. Nakita na kong tatak nga nakaingyo ko, this is it. Nakakita yung ko nga na'y nakalakra Tuesday. Apan katong panahon na. Friday man to. Fred, di
Di ko kabalo kung unsaon ako ni. Apad sulti ang takas tinuod, tanan nimong gipanghatag kanako. Ang imong suporta dakong tabang. Labi na karon nga wa ko'y saktong pangita. Dako yung tabang mong ginahatag kanako para sa akong anak. Ginagmay ra na actually akong ginahatag nimo. Pero ako lang gusto nga malipay ka. O di ko gusto nga mag-antos ang imong anak. Sa tinud-anay lang, Jem. Gugma na niya ang akong gibati kanimo. Kay kundi lang yung kanimo pugngan. Sobra pa sa akong ihatag kanimo. Kung musugot lang yun ka nga mag-uyab ta. Asa ni mo na ibawaan? Sulti na lang ko sa tinuod, Fred. Tinuod ba? Nga nasa kay laing babae sa ubang lugar? Nganong kalit lang man nagputol-putol ang imong wifi? Fred, sulti ko. Tinuod ba ni? Nga nakailain ka ipon nga babae? Sulti ko. Fred, sulti ko. Di ko masuko. Basta ayaw lang yun pa makakanak ko. Jem, pasaylo ako. Oo. Na ako'y lain. Na ako'y kalipin pero wa mi klaro karon. Sige lang mig-away. Sige lang miglalis. Nag-uban mi sa usa ka panimalay apan di mi gauban. Sa usa ka country na ako sa sala siya nasa sulod. Lisod kayo explain kanimo. Pero naalay pa nagsabot ang among mga pamilya. Pero dili ko malipayon. Kaysa tinud-anay lang, ikaw ang gahatang na kong kalipay. Please, ayaw ko mo lagi. Tinuod kini ang akong istorya kanimo. Maluoy ka. Ikaw ang akong gigugma. Ikaw rag yun walay lain. Ikaw gahatag ka na akong kalipay.
Sigurado ka na imong ipang istorya. Tinuod ni akong istorya. Kaya na ako kasuportaan ako na imong anak. Pero ayaw lang kong biyay kay ikaw ginag kong kalipay ka na akong kauban karon. Ay, wala na ko'y gugma ni. Nag-uban lang mi tungod sa among pamilya. Nagkukutang among pamilya sa iyang pamilya, nagsabot-sabot sila. Apan ikaw gayon. Ikaw gayon ang akong kalipay. Ikaw ra gyud ang akong gimahal. Kung hindi na ikaw ang dahilan, pipilitin ba ang puso kong hindi na masaktan? Kung hindi ikaw ay hindi na pipilitin pang umasa para sa ating dalawa. Hindi at hindi makagalaw, nahihirapan ang puso, pinipilit ay ikaw. Kung di tayo sa huli, awatin ang sarili na umibig pang muli. Oh, Nara. Oh, para po ni sa bayad sa tubig, bayad sa kuryente. Kabalo ko ni abot na si Judith. Bayari na tanan. Pati ka ng helmet sa motor, bayari na. Tingala lang yung kunin mo, ano naka-helmet sa motor, nga wak man ta kay motor. Salamat kay Fred. Sa imong kanunay paghatag o pagsuporta ka nako. Nagpasalamat po ko nga imo kong gihapong gidawat. Ug bisan pa magkabalo na ka sa akong sitwasyon. Imo gihapong gipadayon ang atong relasyon. Pero, Fred, hantod ka no sa maniing ani, nga sikreto rang atong relasyon. Hantod ka no sa maniing ani, nga second option ra ko nimo. Ayaw pa ko na nga second option ka. Walay line option. Sa ako pang giingon kanya kong giban-ubang karon wala na may gugma ani. Ikaw ang kong gigugma. Ikaw ra gyud, walay lain. Ayaw pagunahon na nga nay kakahitabo na mo. Wala. Akong balik ko nga nag-uban lang mitungod sa among pamilya. Ikaw ra gyud. Promise. Sigurado ka na, friend, nga ako lang yun ang imong gihigugma. Promise. Ikaw lang yun ang akong gihigugma. Munang ayaw na paggunahon nagdaotan. Palanggaon ta ka. Mahalon ta ka. Ako ka lang. Burag di na muuyo ng effects. Anara. Oh, grabe makik-effect aning Biramax capsule. Kini-effect na yung kadyo lang. Ay, mogi na akong kalagutan ni mo, Fred Bar. Kabalagyo ka nga muna akong weakness yun. Basta gusto na galing ko makipagbuwag nimo, gusto na kay ko mo surrender. Ipagawas na nimo na imong martilyo. Dili ka na martilyo, maso ka na, maso. Pero sahay mo, abot yun sa punto nga kapuyan kung di na ko gusto, ani. Kapoy ka ni siya nga relasyon nga tago-tago, Fred. Ayaw na lagi na. Ikaw ra gyud akong gipalangga.
Ayaw na ni balibari. Tanawa o ni ipik na ang Biramax capsule ni ipik na. Samo kay ka, friend. Kabalubeg yung ka nga muna akong kinaham. Ali na dere. Panahon na para tuliron ang mga nangahiwi ni mo nga mga gutter. Bantog ra ko mag-ulan. Bisag asa ra gatulo ang imong gutter kaya wa naman ni natulid. Kailangan na ka na tuliron. Agay, friend. Bao lagi ni basta maabot galing ta sa ing ani nasag ko kabalibad. Ay, Fred, nangalit ka, Fred. Ipaspasan ni mo kalit. Di na nato nilang-ilangayon pa. Fred, ano di magig ko makabalibad ka ni mo? Ayaw na balibari. Kay kani para ni mo. Ikaw ra gyud ang gigong ma. Ikaw ra gyud. Ikaw ra. Sorry ha, wala ko kagwanta sa diskarte mong bulok. May lang ka sa storya ni pasalik pa ka sa akong ginikanan nga imo kong unungan ug hangtod sa lubnganan. Pero unsa na karon asang imong giingon? Ayaw kong sa muka kay buwag kita. Naka-move on ako, masagain ako. Dilit na ko ni mo, bisag tuog sakit. Kay nibiyak kagalit, dito kas imong kapit. Kung magkakapait, ako na lang iyotong, ako na lang iluong. Dilit yun kitang duha, ang magkadayon. Pasensya na, nanakoy ako kay kabaw man sab ko. Nanakay imuha kaya nga atong gugma mura og lisensya ma-expire siya tungod kay dili na makaya. Busa ayaw na kog huna-huna. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Biramax, Biramax, Biramax. Grabe gyud ka gahi. Pwede cute ka lami. Biramax, Biramax, Biramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Biramax, Biramax, Biramax. Hello mga pana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na,
Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Rosaline Inatit, nagpuyo sa Lower Langkangan, Oroquita City. Ang akong anak na ay bukol sa liog. Sa gamay pa siya, nakita na ko nga na ay bukol. Nabalaka ko kay nagkadako siya, nagkadako pod ang bukol. Ang akong bana na ay gipalit nga Ashigo kay nindot daw. Nadungog niya sa radyo kay may naay asitaba. So mauto kada gabi akong tangtangon sa kapsul dayon akong tunawon ug ipainom sa akong anak. Sulod lang sa isa ka bulan kapin nahilis jud ang maong bukol. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay nagamay jud ang maong bukol. Akong giawhag ang atong mga tigpaminaw karon nga mutumar sila sa Ashigo Herbal Capsule sa mga naigibati. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Farmacia Jessica. Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Ohoy! Ang atong Ashigo Plus o Ashigo Herbal Capsule. Ayaw kalimti, available ni siya sa inyong mga suking, mga tindahan, diya sa inyong lugar o siyempre sa radio station na inyong gipaminawan karon, ha? Hello sa inyong tanan diya, og salamat kayo sa mga tanan nag-order sa amo sa Ashigo Plus Coffee. Pasensya na, kay medyo hurot-hurot tirada, pero next week, ha? Dagan na tayo mga bagong supply nga mga bot nato nga Ashigo Plus Coffee, ha? Kaya mo nang ingon nga first come, first serve mga igala, ha? Salamat kay sa mga nag-order na ako. By the way, katuding toong Biramax, magpa-maxim rito to be. Ay usa ka karton karong adlaw, nakalimot ko. Diri man gud sa Cagayan de Oro, naman may maxim dire. Takunamos Cagayan de Oro, gusto mo mag-order nako, pwede mo mag-PM nako. Ipa-maxim ra din nako sa inyo kung asa mo sa Cagayan de Oro. Pwede ra nato na buhaton. O katong nag-order og Biramax Coffee og Biramax Capsule. Shout out lang ko diya sa City Hall. Labi na. Kato magong December may gala nang hatag ko og mga Biramax Capsule. Di lang ko magsabaki basi naiyo sa kakuan babae to siya tain siya nga sir ako lang ipatisting sa kumbana ana. So among gitagaan pagkaugma dayon ni ana sa sir na sir grabihan ang Biramax sir no. Arawan grabe kay kumbana sir nagbuntag yun mi sir. Tama ko uban, kanang uban manggod na mga kuan, kanang adult na mga capsule, na uban nga, pag tumar, diara ang gamiuna, wa na dayon. Kani, believe you ko ani. So, struggling nyo, tistingin ninyo. Kaning Biramax Coffee o Biramax Capsule, tistingin nyo, promise. Kung mo tumar mo gabi, again, number one, ayaw mo og tumar kung nakainom mo. Ayaw po mo og tumar kung busog kayo mo. Mas maitong ka nang human na mo kaon, ta after pila 30 or 1 hour, medyo empty na gamay ang tiyan, para mo absorb siya. Sultian ta mo, promise. Matag, sa gabi pa lang ha, effective kayo pag gabi na, mumatakag tunga-tunga sa gabi. Mumatakag kadlaw, matingala ka pag morning. Grabe ang sensitivity. Sos. Makayang yung kag, wow, amazing. Lagi, testingin ninyo, promise. Ang atong Biramax Capsule o Biramax Coffee testingin niya, ay mo kabalaka, herbal kini, FDA approved pagid ni. Available ni sa inyong mga suking tindahan o sa radio station na inyong ipaminawan karon, ha? Na pwede na po mo mag-PM sa akong gusto mo, padalan ta mo og Biramax Coffee o Biramax Capsule, ha? Effective kayo, way problema na. Again, FDA approved kita. Balik sa atong istorya. Brother Bern, yes, bisag kabalo ko nga nasa'y kauban kalibin, pero nagpadayon gyapon ko kay una love na ako si Fred, ug si Fred pod gasuporta nako para mabuhi ang akong pamilya. Apan mo nang gingon nga niabot man gyud gihapon sa punto nga murag na kayong ko nga murag di man gyud ni sakto na. O ako mismo gusto na nako undangon ang tanan.
di kalimtan ka. Hangtod karon ako napabot pa. Kajut lang. Bisag sa Facebook, di ka gusto nga na ako'y friends? Matag-upload na ako kung na yung mga lalaki gusto nimo nga ipadelete. Masuko kag kalit. O sani? Wa man kay ko nareklamo sa imong sitwasyon. Nga na kay kalibin. Ta ako. Dili ko pwede nga mag-love kog lain laki. It's so unfair. Di ko pwede. Di ko musugot ana nga sitwasyon. Kung namang galing kay amigo na mga lalaki, di ko gusto. Bisa pag Facebook, bisa pag kabats niyo mo na sa high school, bisa pag kauban niyo mo sa opisina, di ko gusto nga makita nga mag-post-post ka, mag-uban-uban ka kanila. Usa? Amigo naman na sila. O sa lugar, maglikay ko mga lalaki, tungod kay masuko lang ka. Murag unfair kayo na siya, friend. Ikaw okay ra nga na kay kalibin? Ako di ay. Di ba ko pwede para patas ta? What if kung ako, mamili po ko gusto mauyab? Oh, ha! Di ko masugot yan. O sige. Kung namang galing kay gusto nga lalaki, ani na lang. Mugi, musugot ko nga makikipagrelasyon ka. Pero dapat muagi sa kanako. Ako'y mo pili og lalaki nga para nimo. Atsa. Ikaw ang mo pili para nako. Akay ako ra ang nakabalo. Kung kinsa ang lalaki nga perfect para nimo. O sa kanakada kong binuang. Dako ng binuang. Kung ingana manggaling. Fred, please. Duger ko mo ang iyong nga magipagbulag nimo. Let me go. Let me go. Di ko musugot. Di ko musugot. O sige. Kung magipagbulag ka, na ako'y kondisyon. Bulag ta pero pwede pagyapon ta magkita. Pwede pagyapon ko mo repair sa imong nahiwi nga gutter. Pwede pagyapon ko mo halok nimo. Kung tawagon taga-text ang taga-mutong nga gihapon ka. Ay kabala ka din ako punto ng akong pagsuporta sa imong anak. Sige, pwede ta, bulag ta, pero with benefits. Otsa? Dili ko mo sugot, ana. Aw, kung di ka na nga kondisyon, dili ta pwede magbulag. Fred, please, kung naigugma ka kanako. Sagdiin ako nga malipay sa akong kaugalingon. Fred, please let me go. Dili ko musugot. Dili ko musugot na magbulag ta. Akong utron, kung gusto mang galing ka nga naay uyab, okay ra. Basta kay mo agi sa kanako. Ako'y mo pili sa imong mauyab. I remember the days when you're here with me. Those laughters and tears we shared for years. Memories that we had for so long. It's me and you. Now you're gone away. You left me all alone. Go on, do what you want, but please don't leave me. You'll break my heart. Hey, what should I do? Babe, I'm missing you. Please don't disappear. These are the words that you should hear. Time and time again, I wish that you were here.
Kani nga kanta, burag dili ni kang kuan nga kanta. Dili ni kang Jem. Burag kang Fred ni nga kanta, nga burag di gid siya mo let go mga gala. Cool ba kayong kondisyon si Fred? Pwede daw manguyab ang si Jem, pero siya mo pili. Pwede ba ko na? Kabalo ka duda lang ko ani may gala. Murag dako-dako po siguro ginig nahatag po ni si Fred. Mo nang confident yan isa. But anyway, ang atong letter sender di man si Fred, si Jem man. Kabalo ka, Jem. Actually, pwede mangyug ka mo let go. May naging ka nga dili na ka. Tapos if ever iharas ka niya, mo anak gyapon siya da sa imo ha. Pwede ni mo na ipablatter ha. Kung for example, kanak yun nga po yung lugar nga makipagbulag ka. Tapos iharas gyapon ka niya, mo anak gyapon siya da sa imo. Pwede ni mo na ipablatter. Pero ang ako lang po ani, feeling na ako mga kaigsuunan, mga igala, naman naminaw karon. Feeling sa lang ko kani si Fred. Pero dako-dako na po ni siya gasto ani ni Jem. Muna yung ani po ni siya ka-confident. Siyempre, si Jem may letter sender. So di kawa kay niya gi-istorya. Basin po ang nakahatag na po ni mga napulo ka Fortuner, 2 ka helicopter ug 1 ka kuan yate. Di ba kaya nga naman siya ka-confident mga igala nga dili, di ba? Kaya sa tiro na ilang Jem, sa tiro lang, pwede mangyug ka nga, kung mayong gyug ka nga dili na ka, mayong ka Jem nga dili na ko ani nga relasyon, pwede man good. Pila rin pa yung nga stop na. Problema sa lagi ka naman sa tiuban mga babae, di man tanan, pasaylo ako ninyo. Nasa iban mga babae lagi nga padili-dili, pero pag bisita, last na niya. Naisig ingon ba nga, dili na lagi ko, stop na ni, pero pag bisita, tapos naka-Biramax capsule, samo kayo ka. Mo na. Mo na itong problema diha mga igala. Diba? Pag mo yung dili na ta, Jem. Mayong kag ayaw na. So kung mayong kag ayaw na ani diri stop na nato ni gikapoy na ko ani, pwede gini mo na buhaton. If ever mo anak gyapon sa diya or pwede sa ka mo puyo sa kasi mong ginikanan. If ever iharas ka, pwede ni mo na ipablatter mayong ka sa kuan nga dili ko ganan anang tawana, pwede man gud. It will start yun sa imong kaugalingon. Pag mayong kag dili na gyud. Sa imong gud. Sa atong words mayong nang tagdili na ta. Pero pag open mo sa portahan, nanapod siya. Nag-offer na sad siya, nanapod siya ihatag. Mayroon nasag ka, sayang. Alam mo, Jem, kailangan ka mag-focus nga unsaon nimo nga maka-stand alone ka nga. Ikaw mismo sa imong own income, imong mabuhi imong anak. Muna akong feeling ka, mo nang medyo naka sa 50-50, sugot ka nga dili, bisag kabalo ka nga gansi mangyug ka ani nga sitwasyon. Because, usa sa dakong factor kay si Fred, gabuhi sa imong anak. Mo na ginay dakong factor diya, klaro lang. Kung di nagyug ka, then you decide. Dili nagyud. Then paningkamot nga mabuhi nimo imong anak nga di ka magsalig ni Fred. Period. Kaya kung nagstorya ta diri, maginiingon ta nga dili na ko. Pero pag moadto si Fred manuktok sa imong balay, ang ending moabot gyapon ta sa mga kanding. Wala gyapon. Magsigil lang balik-balik. Okay? Dagan salamat sa iyong pagbanuban. Sa tanan mga radio station nga naminaw karon, dagan salamat. Radio Servisyo 94.3 Nasipit, Agusan del Norte. Sa Radyo Katribo Philippines 106.9 Butuan City. Sa Oroqueta City, Partner Radio 94.9. Dagan salamat. O siyempre sa 97.1 Mix FM Plaridel o 92.5 Mix FM Aluran. Dagang salamat sa intanan. Ay kalimti, magpalit og Ashigo Plus Herbal Coffee og Ashigo Plus Herbal Capsule og sa atong Biramax Adult Coffee og Biramax Capsule. Ingat mo tanan, I love you all. Bye!